Na amiron din nag unsa nga ita? Kalina. Nasa Kalina suri-suroy nag stroll dahil niya. Nihapit mi diri sa kananan. Uban akong mga apo. May mga bulak. May mga bulak. Pero ito dikit yung mga bulak. Bondiyong. Tara mga bata. Nabi sa butong. Yellow galing ako na Bapo mga flowers dis kananan guys. Mga sipat na kong apo. Georgine! Hi! Nabisi dyan si Kiat. Oh, mahulog. Sige. Sorry na mga apo ba guys. Sige. Naglaag. Gwapo pod pa. Pataas siya. Sakura. Dili matungtungan. Na? Hindi Miss Bukid na lang manuroy kay. Dili siya pababag kay Hadlok pa siyudad. Naipugo nila guys. Tara. It's love. Pangdra. Napa masaya. Ay, dapat ay butong ay. Di ako kabidyo sa mga baby. Habang nagka. Asa na? Nag-vlogging mo. Hi guys! Nandito kami sa itong tawag dala? Kadenang. Kadena. Hey guys! Kalinang di ay. Ilukot ako cellphone. Guys, nadula may Blackman Go niya sayang iPhone. Ay, dula iPhone. Water to? Hoy, manghulog mo din sa pa. Dili. Fake. Fake. Hoy, manghulog mo sa sapa. Fake. Guys, dili na totoo na shark plant kay. Dili jud na fake. Fake jud na di ay. Fake. Wala may glasses. Glasses. Bye guys, ato na ako sa table. Hi guys, bye guys. Bye. Mga sipat kay guys. Hindi man na snowbeard. Kopi ko man yan. Yay! Ano? Nag-order na po guys o mga kuwan mga sipat o. Kuha ng kay Lula na sudanan. Butang Uy, takahid. Blow. ketchup. Kating ba ito? Wala, tissue nagigamit din eh. Butang sa akuan. Uy, kabi na, butangan niyo mo french fries nila Lula. Bitaw. Butang mo ko din eh. Uy, let's go. Mura na yung Ara mga. lang. Saan nakabuok? Kami na butang tagpigay. Patusok ng ba na isa o. At ang ikaw ng mga bulak. Uy, agay ako. Butang na talaga ng french fries. Alam lagi. Kumalang kami. French fries. Ay, di sa ukid. Pero na French fries sila. Adlok naman dito sa mga mall. Nakdo daw yun.
may mineral water? Sada. Ayaw dong. Ano lagi? May artificial. Lamig mo. Kuha siguro ng gipit. Anak ka lang. Butter. Botong takalinan. Ay na boy. Kusog siya ko sa dali. Alimo na lang. Kay bagong customer. Tultula naman sa nila guys. Nagmit kayo mis gagad tao guys. Na may nangabot. Mga nangabot dagan. Nangabot sila guys. French fries. Pwede ka mag-order dito French fries. O pizza. Uy, may burger. O burger. Bayaton ako sa table dito. Hindi ko. Ay, isa lang sang isert. Ating na. Pakin. Gunitin ng imong fish shell daw. Dili man tinalo ba? Dili man tinalo. George. Ay, mga payong niyo. Baka na. May na. Sila. Ang daghan. Uy, gunitin ni ba? Ano mo siya? Tinumpaan na naman eh. Bitaw. Ay, mukha na. Tissue. Mayot na na, ma. Narati siya oh. Butang sa kamot. Mayot na na. Sa malok doon na wala naman. Oh, na. Sabaw naman lang. Oh, gunitin ko na imong gamit. George. Punta-punta. Tabok na si George pa. Ha? Asa naman? Ah, diri, ayaw dito kadto. Mahulog ka sa sapa. Na. Na, baboy dyan. Ano si George? May paguna doon. May tunganan niya nung nananong. Ano may sapa din? Ingon man yung lola. Dapin sapa na ba ni? Katubangan ni Dad. Kali at ka dito sa may break. What? Tara ah. Naiwan? Ah, iwan na lang ako. Hindi ko ako pa. Guys, masakay sa amin guys. Mana ka? Umuman na lang po guys. Bili ni? Wala guys, sulod. Sina, Okay na, iyo po sa. Sige na, makanta na dito. Ako na bala. Madali ako. Dito mo sa pita pa. Dito, aki dito there. Uy, dali na George. Una, una. Ah, sige. Ah, sige. Dito na ka. Ah, si Lulu.
Bilhin. Ay, sorry. Gusto.